Hello guys! So, maayong buntag, maayong gabi, maayong udto kung asa man mo karon nga dapit. So, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag na Saudi. So, sayo sa kabuntagon. Karon ang oras karon is alas 2 na sa buntag. So, mag-solid Bisaya ta karon, mag-solid ni Bisaya. Solid daw. So, ayan. So, wala sa tayo tutorial karon guys ha. Mag-chika-chika lang sa takaron kay magpahungol lang sa ako sa akong gamay nga gibati guys. So, ayan. Sa next vlog na lang ta mag-tutorial. So, karon pa ko nakahumanog trabaho guys, no? So, muna atong kinabuhi din alas 2 na sa kadlaon. 2 AM. So, ay, gikapoy ko karong adlaw guys, no? Hinoon na sanay naman ta na andad na nga muna gini ang kinabuhi sa OFW nga ginaingon nila nga nindot or hayahay ang kinabuhing OFW pag makadungog sila og abroad dili nila ginaakipan og hatag sa mga kahinabang ang pamilya tungod kay nagtuo sila nga daghan og kwarta. So pero ang tinuod gyud nga kinabuhi sa abroad, no, usa pa na makadawat og sweldo dili lalim gid ang maagian. So manang sa mga wa na kasi nati og unsa ang kinabuhi nga abroad manang sayon kay nila gyud lito kon silang baba nga hayahay. Hayahay. So, anyway, sawa pa na nga kasulay og abroad. Pag abroad na mo, aron inyong masulayan. Pero, bisan unsa kakapoy sa kinabuhing abroad, bisan unsa kalisod, daghan jud gihapon ang mga abroad tungod kay tungod lagi sa mga kawadon pod nga mas sa bagay arang-arang jud og gamay nga maka-abroad pod kay makalingkawas og gamay. Pero, grabe pod ang sakripisyo nga imuhang gayong balonon. Grabe ang pasensya, usahay makahila ka sa tago, usahay mahila ka kung magatubang ka sa imong amo, di pan sila kasabot sa imong sitwasyon, di sila kasabot sa imong gibati, so imo na lang ihilak gyud sa tago. Dahan kay kog istorya guys, no, pero sa radyo na nga ako ipakita ninyo karon guys, kay gibunalan jud ko sa bata karon guys nga 4 anyos, so 4 years old apo sa akong amo. Na siya pusil-pusil, wow kabalo guys, nga puthaw ba di ay ang iyang pusil-pusil. So, pero meron ato nang hugas ko sa kusina. Iya akong agtira-tirahan. So, katakatawa lang po ko. Tapos, gasabay-sabay lang po ko sa iya. Inaginyag bang. So, magpakuan-kuan po kong so, ana-ana chat ko guys. Kay bata lagi. Gilingaw-lingaw lang po na ako sabay-sabay. Agoy, ginuho ko. Pagtalikod na ko guys. Nagtrapon ako sa mga plato nga akong gihugasan. Pagtalikod na ako mo, nagihakong nakuanan guys. Gibunalan, jud niya sa yung pusi-pusi nga putaw. Manday, nibagting yun ang bukog sa akong siko guys. So, grabe ning siko dahay. Kung muni maigwang bukog na itong marag mo kurente siya. Tapos kung paan guys, guy, murag kung akong hunahunag, guy, di palang kabata, guy, masuklan ta jud ka, pero kay bata, malagi okay lang kay wapupoy buot. Okay, kung gimalas, man ko karon siguro si Mana. So, pero ingon sila, ang malas ko no, to, ara ko na sa minteryo, ang mga pangdimalas ka to ko no, to, sa minteryo na, pero kita ko ng mga buhi, dili, wala tagi dimalas, kundi we are blessed. Pero ako siya ipakita sa inyo ha guys. So naara jud siya guys, kung inyo makita. Nakita ba? Focus naman. So ayan siya. So kana siya gapula siya guys. Muna siya ang agi sa putaw, gamay ra siya guys, pero sakit siya kay nilagom siya ang kilid niya. And then pagbunal mangguda na is gamay manggudtong nakaigo sa iya mo na siya nga nipula ning lagom ang sa kilid. Nibagting ang buko guys. So nakaingon ko agoy di pa lang jud ka bata kagana mo ganimo. Pero mato niingon din ang naam nang si doktora lagi sa kusina ang apo sa akong amo. Mas ingon din siya na kay giilog na ko ang pusil, gikuha na ko, giingon ko na ambina agoy ang bata nihilak ay gipasagdan dyan ako gikuha kaya akong basig nalabayon ko niya no maigo akong ulo agoy Ginoo ko.
So tuningon ng yang apo nga doktora nga. Diyan sa kalin gibunalan ka, tuningon ko nga. Oh, gibunalan ko. Tingin siya nga. Akong ingnon si mama. So gisumbong niya sa iyahan lula. Sa iyang mama dito gisumbong. Naman lagi bunalan daw ko. Tingin na ako ang tigulang pag ko anak hatag na ko sa yabi nga gibunalan ka. Tingin ko nga, oh gibunalan ko. Gihatag na ko sa iyang pusil-pusil kay ang mama. Wala niya gidawat ang pusil-pusil kay iyang ipalabay. So giingnan akong tigulang ikaw na maglabay dana narao putaw. Namo to. Siya haman di mo to ang akong gipakita niya. Tiningon niya hang anak sa ako ang amo nga lalaki nga. Butangi og Bexlin kay aron daw ko nga madili mo kuan ba di mawara din siya. So inani ay kasinatian sa abroad guys no. So nakaingon ko nga dili gani ko yaya. So siguro yung mga katong ang uban siguro mga yaya bitaw nga mga makulit kayong ilahang mga gipang-alagaan. Mga kaubanan ako mga OFW nga nagbantay og bata, nagyaya. So guys, saludo ako sa inyo. Dahil siguro mas worse siguro kung ano yung naranasan ko ngayon. Hindi nga ako yaya. So pumupunta lang talaga dito araw-araw yung mga apo ng amo ko paggabi, every night yan sila. So siguro mas worse pa siguro ang inyong mga nasinatian sa ako. So inana gyud no dili lalim ang kinabuhi sa abroad pero laban lang para sa pamilya and then dili lagi ta pasagdan gihapon sa Ginoo basta kay ampo lang gid ta kanunay sa Ginoo mga lang tagtabang kanunay sa Ginoo. So inana ang uban pangluwaan. So inana no makasinati daghan kay masinatian sa kinabuhi sa abroad lalo labi na sa kanang mga gabantay sa bata kay nagay di gud kalikayan guys nga kung mga sipat man ang mga bata nato sa Pinas mas labaw gyud sila dinhi sa dinhi. Kay wala kanang bisan unsaon sila og badlong sa ilahang ginikanan dili man ko moingon nga wala sila gidisiplina kay dinhi ginabadlong man sa ilaha gihapong parents ga pagkakita man ko nga badlongon pero lahi gyud ang kinaiya sa mga bata. Grabe gyud ka mga spoiled din basta grabe gyud ka mga sipat. So sa mga yaya nga mga kauban ako mga kababayan nato nga mga OFW no. So, salot ako sa inyo guys. Uulitin ko. Babalik-balikon ako. Balikon ako guys. So, saludo ako sa inyo guys. Kay, akong nasayod ko nga, grabe yun ang pag-adjust ninyo sa kinaiyan sa inyong mga alaga. Siguro, kung sa inyong anak, makadali-dali mo pagkusi, pagkadali-dali mo pagbunal, pero diri sa laing naso dili man ta wala tay rights sa mukusi wala tay rights sa mobunal kay dili man ato ang kaugaling anak and then basin unya inuong makasuhan ta og mapreso inunta kay tang gipasakitan ng ilang anak no. So grabe gyud ka luag ang inyong pasensya ang inyong pailob. So insakto gina silang giingon nga kanang usa pa ka mo abroad kinahanglan nga mag bound ka og taas kaayo nga pasensya kanang murag pisi ba nga taas jud kaayo siya inahana gid siya dapat di kay kung wala kay pasensya ay nako di gyud ka magdugay labi na gyud kay kasagara man gud ang magkuha kay inana man jud na siya kung kasagara magkuha labi nagnay mga batang gagmay so inana bisan pa pugoy mga batang gagmay kinahanglan gyapon gyud ka mo adjust kinahanglan gyud gyapon imong lalo nga pasensya imong magbound lagi daw og kanang grabe gyud kay kataas nga pasensya para makahatag og pasensya sa ilaha. Okay. Usahay di masabot ang kinaiya sa mga Arabo, di nimo masabdan pero kinahanglan na lang gyud nimo nga sabton kay aron nga magdugay ka kay nianhim pug ka dinhi aron magtrabaho. So inahanag gyud siya guys. So, mag-inampo ay lang tanan mga kababayan ako mga dinhi sa Middle East labi na gid diri sa Middle East. So daghan magyud kay mga Pilipino nga ga-abroad no sa lain-laing nasod pero ang pinaka kuan man jud kay ang diri gyud sa Middle East. So keep safe always guys, amping ingat gyud. So double ingat and digin na to kalimtan pag-ampo pag-acknowledge kanunay ang presensya sa Ginoo sa atong matag usa sa atong before ta mag-work o sa after sa work o sa bisan sa ato ang work.
So, to God be all the glory. So, salamat sa inyong pagtanaw, guys. See you on my next vlog. Bye-bye.